Amigos, mayong hapon. Muadto ta karon sa kuan dito sa Abiana kay doon ay event ang Cebu City. Kaya ang event is mura siya sinulog mga amigos kanang sayo-sayo sad ba. Ang event is Pasigarbo sa Sugbo 2024. Mura ra siya ni siya sinulog mga amigos. Ingon sila nga ubay-ubay daw ang mga kontestante. Mao ba na? Pasadaghan nga pil mga amigos nga kanang nga mo sayaw. Meow. Meow. Basa gyud ang kalsada mga amigos kay gawan manggod. Gawan ganina mga alas 3 to alas 4 pero ganina punto alas 2 init kayo.